Alang kanako kining niyang atong ebanghelyo haom karong panahon na. Ngano aniya say mga tao nga nagaantos sa kalisod o kasakit. Gibati nila matud pa ang mabugat nga problema suliran sa ilang kaugalingon. Sama nining babae nga italibngan sa napulog duha ka tuig. Nagantos siya o gani matud pa nahurot ang tanan niyang tinigom aron lang mamaayo siya sa iyang sakit sa talidugo. Apan nahurot na lamang wala gay mananambal nga nakaayo kaniya. Sama usab ning pangulo sa sinagoga si Jairo. Alang kaniya sakit tungod kay himalatyon ang iyang anak nga babae, dalaga. Niya na mga kahimtang mga igsuon, matag-usa ka na ito nakasinati, unsa ang problema suliran, unsa ang kasakitan o paghantos, kalisdanan, nga itong nahiaguman, nahiagian, ug labi na karon. Unsa may mahitabo, labi na karong panahon na. Daghan ang nataranta, nagpanik. Lagi. Nagkagubot, nagkaguliang. Wala na'y paminsad, eksakto nga panghuna-huna. Busa man gani, maluoy kita, masubok kita, nga makadungog sa mga tao ngayon taon. Nabugatan sa ilang problema suliran. Kung atong nadunggan, mihunos sa ilang kinabuhi. Nagkiko, nagpakamatay. Kailang kanila hopeless na, wa na'y kalauman. Mauna ang naitabo. Karong panahon na. Apan basan pa tiliwala niya ng mga igsoon, napay tayo mga igsoon po, nagpabadlong, nagpasaway. Karong panahon na. Kamu nasayod niya na. Nasayod kita. Karon na kita sa krisis. Apan napay mga igsuon ta nga nakaako pagayod pagbuhat ug dautan. Lakbit lang say-say. Ngano man gipamaligya ang baksin? Bitaw mga igsuon. Kana lang. Sakit. Naay mga igsuon ta nang naanas pag-antos, nakaako pagbuhat ug madautan. Dinhi sa atong ebanghelyo makahatag kini og kalig-on sa atong kaugaling kung atong makita unsa gibuhat sa mga tao nga naa sa problema sa kahimtang nga nagaantos sa katalagman kasakitan mabugat nga problema nagkagubot nagkaguliyang ang ilang kaugalingon. Sama nining babae nga nahurot na ang tanan alang kaniya. Wala na'y kalauman. Unsa iyang gibuhat. Wa siya magpapadlong, mga igsuon. Nakahuna-una siya pamaagi. Nakahuna-una siya pamaagi. Misangpit siya sa Ginoo. Ug unsa may iyang gibuhat. Nagpakauhaw siya tungod kay ang iyang sakit matud pa bawal man. Alang sa mga Hudiyo, kung ikaw naa niya nga kahimtang istalinugo, hemorrhage, you are unclean. Kung dili ka gyud angay makigsakol sa tao ug maadto kanila. Kay sila matakdan usab sa imong pagka-unclean. Mao na ang panlantaw. Apan nagpakauhaw siya sa iyang kaugalingon. Misuot-suot siya sa bagang panon sa katawhan. Ug miduol sa atong Ginoo sa pag-ingon, kung makahikap lamang ako sa iyang pisti, mamaayo ako. Hugot nga pagsaling sa Dios. Ug unsa man ang iyang nadawat, naayos siya tungod sa iyang pagtuo. Usamang gani nga itong Ginoo, kinsa may naghikap kanako,
nga dunay gahom nga matod pamigawas kaniya. Ug giingnan siya sa mga apostolos, unsay hikap ka na ako? Nakita mo nagdidot-dutay na ni mga tao dinhi. Unya mingon kapag mo hikap, kinsay naghikap kanimo? Apan ang atong Ginoo nasayon unsang nahitabo. Miling-ilingi siya o mismo ang babae nakaamgo sa iyang gibuhat o sa iyang nadawat nga grasya. Mihapa siya sa atong Ginoo. O atong Ginoo mingon, anak, naayo ka tungod sa imong pagtuo. Ayon ang kabalaka, lakaw nga malinaon. Sa lain na sa ngulagway si Jairo, usa katao nga matod pa tinamod sa katilingban kay siya opisyal man. Kung nakita niya nga wala na gyud matod pa paglaom ug wala nay palaing pamaagi nga maluwas pang iyang himalatyon nga anak nga babae. Apan unsa may iyang gibuhat, nangita siya pamaagi. Wala siya magpasaway, wa magpabadlong, bisan tuod nga dili siya matud pa sakop sa pundok sa atong Ginoo. Kay matud pa kontra sila kining mga Hudiyo, labi na ang mga opisyal sa sinagoga, Parisiyog, Sadusiyo, kaaway man sa atong Ginoo. Misupak man, misupil man sila sa atong Ginoo. Kay wala lagi sila mutuo nga siya mao ang Mesiyas. Apan nagpakauhaw siya siyang kaugalingon. Nagpaubos siya. Miadto siya sa atong Ginoo. Ibakta siya sa layo kayo. Aron lang makita niya ang Ginoo. Mihapa, miluhod. Ug nagpakiluoy, adto ay in town ang akong himalatyong anak. Apan miabot ang sinugo nga patay na ang imong anak. Murag nahugno usab ang iyang kalibutan kay patay na. Apan unsay sulti sa atong Dios? Ayaw kahadlok, sali lang. Sali lang. Og tuon man giayo sa gitong Ginoo ang iyang anak. Kana nga hulagway mga igsuon, hatagan kuno nato sa pagpamalandong sa atong kaugalingon. Kaya ang matag usa ka nato dag-on sa kahadlok, taranta, panik, kagubot, kaguliang, nga dili na kita matud pa makapamalandong maminsadag eksakto unsay angay tang buhaton nining panahon karon sa pandemya ug krisis sa kinabuhi sa matag usa ka nato. Pangutana, unsa may atong kibuhat usa? Sige lang tang sangpit sa Ginoo apan wa kay kibuhat. Pulong sanglitanan nagaingon man, ang Diyos mutabang lang niya itong nagatabang una sa ilang kaugal. God will help those who help themselves first. Pulong ni San Ignacio. Pray as if everything depended on God. Work as if everything depended on you. Tao, dunay papel kita usa sa pagbuhat. Ang Diyos dunay say papel. Apan asa ang atong pagtuo sa Diyos diha sa atong kinabuhi. Nahinumdum lang ko mga igsuon sa usa ka sanglitanan, istorya ba? Lugar, istorya lang ni. Tingnan niya, kadungog na mo niya na dunay usa ka tao nga matud pa. Reliyoso gid kaayo siyang kaugalingon. Kanunay gid siya magampo, buntag. Kanunay siya sa pagbangon niya, pasalamat sa Dios, pagampo. Kung siya matulog before sa ilang pagkatulog, mag-ampo siya. Nangalihan po, reliyoso. Simba siya. Magrosaryo siya. Tanan. Ug tuod man, miabot ang katalagman silang dapit. Adunay dako kayong lunop. Ug sa dakong lunop, matod pa, dako na ang tubig. Diha na sa iyang matod pa salog, sa iyang balay. Apo gyapon siya. Ug unya miabot ang sakayan, mingon katong nagrescue kaniya. Ali na. Kay dako na ang tubig.
Unsa may sulti niya, sige lang, ang Diyos ra may balo ka na ako. Nasayod ako nga ang Diyos muluwas ka na ako. Sa lain ay gayon ang tubig, misulod na gayon silang balay. Tagaliog na. Misunod na sa lain, nasakayan, rubber boat. Gingnan na siya sa rescue. Alina, sunod na, sakay na kayo, taas na ang tubig. Mingon na siya, sige lang, padayon siya siyang pag-ampo. Ang Diyos, muluwas man ka na ako. Pila istorya mga igsoon ng tubig, tuwa na sa atop. Dito na siya nitungtong sa atop. Wa madugay, may abot ang helikopter. Tuntunan na siya, saka na, alina. Mingon lang yapon siya, nisalig ako sa Diyos, iya kong luwason. Sige na. Pila may istorya, gipanla siya, namatay. Ug matod pa sa istorya, dito kuno sa langit, mingon siya kang San Pedro, na ako'y reklamo. Ang Diyos, di ba, nagsulti man nga siya katong musangpit kaniya, iyang luwason, apan nga naman laging namatay man ako. Ingon San Pedro, mao ba? Namatay ka, yung ampo kas Ginoo, sangpit kaniya, wa kaniya luwasa. Mingon San Pedro, kana tungod sa kagahi sa imong ulo. Unsa pa may mahimo ang Diyos kanimo? Doon na ba gihimo ang Diyos? Doon na gihimo ang Diyos. Una, nagpadala siya sa sakayan. Apan, wa ka man musakay. Kaduha, rubber boat. Mo gihapon, doon na pagay helicopter. Tulo ang gipadala sa Ginoo aron maluwas ka. Apan sa imong kapagahi, mo na namatay ka. Mo na mga igsuon, nga sige lang tang sangpit sa Dios ampo apan wa kitay gihimo. Kuha yung pagtulunan kining mga tao sa itong ebanghelyo. Ang babae nagpakaulam, misuot-suot sa bagang panon sa katawon aron lang pagpangita sa itong Ginoo, makahikap sa iyang pist. Makahikap sa iyang pist. Kita bitaw nga mga Katoliko, mga igsoon, sabayon man sa atong mga debosyon, kay kasagaran kanato tungod lagi sa atong pagtuo sa Dios nga siya mutabang kanato, anad kitag paghikap og mga santos bitaw. Sige tang hikap sa santos kano man, sawayon man ka sa bang mga sikta, apan kana nga buhat sa gugma kadto sa Dios. Kay mituo kita nga siya sa akong paghikap lamang, Ginoo, luwasa ako, ayuha ako sa akong mga sakit. Di ba? Na dahil sa Ebanghelyo dahil naadya ang babae kung makahikap na ako sa iyang bisti. So dili bawal ang paghikap sa mga santos, mga igsuon. Kaya nagapakita ka na sa itong gugma, pangamuyo, pangaliya. Pero mga igsuon, ayuha sa paghikap. Kaya uban nga muhikap sa mga santos, may uban ini katurang asang sakit, paghikap niya dito niya ihid-hid itong tuang iyang nahikap nga santos niya. Tinuod. Pero usahay masayop kitag hikap mga igsuon. Labi na kung aduna tayo debosyon ni San Miguel Arcangel atong mahikapan unsaman. Usahay ang bitin. Ayaw ikapang bitin. Hikapa ang santos, ayaw ng bitin. Kung San Pedro, ayaw ka na hikapang manok. Kung dili sa San Pedro, klaruha ka na imong gihikap sa bitaw mga igsuon. Apan, kini, usa kabutan nga dili kita angay sawayon kay naaman mismo gani ang babae nipakita man nga kung ang bisti lang tungod sa iyang dako nga gugma pagsalig sa Dios nga ayuhon siya sangpit sa Dios apan tao lihok usa kay siya muhatag unang pagbasa ang Dios dili mao tinubdan sa kamatayon. Ang Dios kita gibuhat kita aron mabuhi kita dili lang sa kalibutan kundi sa umaabot ang tinuod nga kinabuhi sa tao tuwa uban kaniya dito sa gingarian sa langit. Ug mao ni diha sa atong kaugalingon karon panahon ang tawag mga igsuon sangpit sa Dios apan tao
Sama siyang giingon ngadto kang Jairo. Ayaw kahadlok, salig lang, trusts. Nga ang atong pagsalig makita usab diha sa atong buhat. O kana ang makahatag kanato sa atong gipangita nga ang Dios lamang mo'y makaayon sa atong balatian og sakit. Ug muluwas kanato gikan sa kamatayon nga dayon. Tanawa diha sa itong kaugungon, hain kita karon atubangan sa Dios. Ug unsa kalig-on ang atong pagsalig ngadto sa Dios karong panahona sa pandemya. Ayaw pasaway igsuon, ayaw pabadlong. Sangpit sa Dios apan buhat usab alang sa kayuhan sa atong Kristohanon nga katilingban. Diha tingali makita nato unsa ang mensahe sa matag usa karon kanato diha sa atong kinabuhi. Dili ug wala mo talikod ang Dios kanato. Kita lang tao nga usahay mawala ang atong focus ug atensyon tungod kay nagitawhanong pagbati magkaguliang magkagubot ang atong huna. Wala na kitay huna-huna eksaktong paminsad nga sa uban natong mga igsoon in town. Itapos na lang ilang kinabuhi. Kadili na nila madala ang mabugat nga palas-unon problema suliran nga nagahadla kanila karon. Tinuod, nakitang tanan sa kalistanan apan walay lain nga makahatag og tambal nining tanan. Nga makahatag og pahuway sa kinabuhi sa tao nining mga kalisdanan kundi ang Diyos lamang sa itong pagsangpit kaniya diha sa kanunay natong pag-ampo na kita kanunay gayon mula hutay diha sa kalig-on sa pagtuo o pagsalig sa Diyos. Hinaon pa ko sa ngalan samahan sana ko sa Espiritu Santo. Amen.